General Santos, South Cotabato ug Davao Occidental. Samtang sa Intensity 7, musangkot sa pagkahugno sa mga buildings ug dili-likon nga pagkatukod. Intensity 2 sab sa pipila ka mga dapit sa Eastern Visayas. Sama sa Abuyog ug Bulag sa Leyte ug San Francisco sab sa Southern Leyte. Subay niini, nangandam karon ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo sa pagtunol og hinabang sa mga apektadong dapit sa Mindanao. Gimanduan ni Governor Pam Baricuatro ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa pag-monitor ug pag-coordinate sa mga local disaster teams sa Cebu aron mag-uban sa pagtabang sa mga apektadong dapit sa Mindanao. Atong sa session sa Provincial Board karong adlaw, ipalabang ang resolusyon nga nagahin og 10 milyones pesos na financial assistance aron ihinabang sa mga apektadong lugar. Samtang sa Mandaue City, usa sa natuki sa regular session sa konseho ang nahitabong linog sa Mindanao. Miduso sila og resolusyon pagpakigsimpatiya sa syudad sa mga nabiktima sa kalamidad. Subay niini, naduso usab ang committee report pagkahin sa disaster preparedness, pag-awhag sa regular nga paghimo og disaster ug hazard mapping ug pag-allocate og pondo para niini. The other one is earthquake because the disaster mapping includes also critical infrastructure. It's called infrastructure, for example, city hall, hospital, and then even private facilities. Samtang gipahibaw sa mayor, muhatag og financial assistance ang Mandaue ngadto sa General Santos City nga labing naapektuhan sa panghitabo. Una na ako magpadata tag team dito, emergency team, pero paglayo man pag-travel papadung dito. Siguro mas maayo kung kasya lang. Mas kibaw man sila nato unsay mas kinahanglan sa mga tao dito karon. Uban ni Marlon Melgazo ug Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisda. Kanunay nga nangandam ang dakbayan sa Subo sa posibleng pagigo sa mga dagko nga katalagman sama sa kusog nga linog nga mitay og sa Mindanao. Kagayang buntag, ang report ni Alan Domingo. Bantay mo anak, bantay mo diyan eh. Ingon ini ang tanan-awon sa madapit sa Mindanao nga gitayo og sa kusog nga linog pasado sa city kanang buntag diin nakamugna og grabeng epekto sa mga infrastruktura sa dapit. Wala na inon makabatyag ang dakbayan sa Subo sa pagtayo sa yuta apan buot makasiguro ang Cebu City LGU nga mapangandaman ang sama niini nga katalagman. Walay nahitabo sa atong syudad sa Subo nga major ang minor gani wa pa sila kakita unsa naigamay nga uyog but walay atong kakuyawan dinhi sa atong Cebu City. Kinugduman nga nakasinati ang dakbayan sa Subo ug ubang madapit sa Visayas sa 7.2 magnitude nga linog niadtong Oktubre 15 tuig 2013 nga nakamugna usab og kadaot ilabi na sa mga karaan nga gambalay. Setyembre 30 sa gabi niadtong tuig 2025 nakasinati usab og kusog nga linog ang Sugbo ilabi na sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Gibalya ni Mayor Nestor Archibald, apil silang pagpangandam ang tanan nga mga barangay Simbako magkasinati usab og dakong katalagman. Apil sa giandam sa LGU ang mga batakang pagkinahanglanon sa katawhan sama sa pagkaon og tubig. Ana mo gyud mga drills especially sa mga dagko. You need to go down. That's the most important thing is that the other thing is ang atong mga kabarangayan, ang mga responders, most all the time ready good na siya. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balita, Bista. Nagpagawas